Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Okay, niyan usab ang tulumanon. Lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Beridas. Okay, ayaw mo katingala nga wala na nato i-airy ang atong intro no, sumong tulumanon kay mutapos na ta ugma no. Balik karon na lang og ugma kining atong tulumanon no, lamdag sa kahitasan kay mo expire na pod atong contract no. Ugma gyud naka-schedule ugma ang pag-expire no sa atong contract sa maong tulumanon dinhi sa RMN Dipolog og mao nga wala na lang nato gi-airy ang atong intro kay aron pod makahibalo mo nga taman ra ni siya ugma kay katong atong intro god na aman to siya pagpahibalo sa atong oras no. Okay. Now, sugod din ta, no? Ang atong hisgutan karon ni ining patapos nga tulumanon sa lamdag sa kahitasan, atong hisgutan kining pagsaulog sa piyesta. No? Pagsaulog sa piyesta kay karong Sabado, magsaulog naman po ta sa atong kapistahan, no? Diri sa Dakbayan Dipolog. Ang atong patron, Senior San Vicente no Ferrer. Tuig-tuig man na mao man na ang atong patron niya lahi po tong Oktubre no. Santo Rosario man tong sa Oktubre dayon matag Mayo dako na tong piyesta pinahinungod sa atong patron Senior San Vicente. Ato ni siyang hisgutan kay nagtuo ta nga dako kainig kalambigitan pod kining kasaulugan sa atong pagpangayo o panalangin sa kahitasan niining atong bag-o ra gyud nga natapos nga eleksyon nga aduna natay mga bag-ong napili nga mga lideres sa atong probinsya ba, sa ato bang syudad o sa atong nasyonal, no? Hinoon ang uban na sublian. Kay mao ra gihapon, sila ra gihapon mo'y nakadaog. Pero naapoy mga bag-o, of course, naapoy mga mo padayo na lang, no? Tungod kay gipalaran og sila ra gihapon ang mo dala sa rindas pangagamhanan. Now, atong hisgutan kay naapo ni siya kanabang kalambigitan sa kalibog sa daghanan po nato mga igsuon, partikularmente sa atong mga igsuon nga nahimuwag sa tinhuang Katoliko. Kay naamanggoy tudling sa Biblia nga kining pagsaulog sa piyesta gipahunong na ni siya, no? O matud pa nila sa uban nga nganong sa ulugon pa maning piyesta nga sumala sa Biblia gipahunong naman no? Pananglit sa Oseas Kapitulo 2 versikulo 11. Nga matud pa
ug hunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlawng igpapahulay, ug ang tanang gitagal niya nga mga pangilin. Naghisgot diri og mga pangilin nga pahunungon o kadtong napoy mga igpapahulay. Ang atong tubag o katinawan ni ini nga duha man guni ka set of feasts o mga kasaulugan. Lain ang kasaulugan nga gisentro sa daang kasabutan o lain po ning atong kasaulugan karon sa bag-ong kasabutan. Sumala sa atong pagtuong Katoliko, ang mga gipahuno nga piyesta kadtong mga kapistahan nila sa daang kasabutan. Kay sa ato laging pagtuo lagi, duha man guni ka kasabutan, daan ug bag-o. Di ba mo man na ang naa sa atong Biblia? Daan ug bag-o. Ang daang kasabutan ilisan ug bag-o. Di ba? Og naapo diya sa Kolosas kapitulo 2 tudling 14 ngadto 16 nga kadto laging daang kasabutan pahunungon to. Gitapos to ni Kristo sa krus. May siguro nga atong basahon, no? Kolosas 2 14 ngadto 16. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Tima niya, gipapas niya ang tanan, giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Matod pa diri, lakip ang mga kasabutan. Unsa man ning kasabutan nga gitumbok agdaan ni. Gitapos ni sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Dayon sa sumpay giingon og pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari ug ang mga punuan nga espirituhanon, gipasundayag niya silang tanan pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon o bahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay, kining tanan mga landong lamang sa mga butang o maabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ngano man kuno nga kadtong adunay mga balaod sa daang kasabutan, anong pahunungon to kay landong rato. Gipaabot ang bag-o. Pag-abot pa sa atong Ginoong Hesukristo, kining muna giingon dayo, kining tanan landong lamang sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Mayon gay tagdaang kasabutan, dili gyud na ipadayon kay naa may bag-o nga gipaabot nga sugdan sa atong Ginoong Hesukristo. Katong daang kasabutan gitapos to sa krus. Pero timan-an nato nga sa pag-abot ni Kristo, pagpakatao niya sa wa pa niya insigida masugdi ang bag-ong kasabutan, si Kristo nagsunod paghapon atong mga unsay naa sa daang kasabutan. O, di ba? Katong si Kristo pananglit katong igpapahulay nila sa mga Hudeyo. O gitahod na ni Kristo, matag adlong igpapahulay mo, apil siya. O manggani ni gamiton sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga maingon sila nga Sabado pa kuno gihapon kay si Kristo gali, nabatasan gali niya. Now, tinuod na kay sa pagsawa pa mamatay ang atong Ginoong Hesukristo, binding pa man ng Old Covenant. Si Kristo gani ni apil ang mga piyesta sa daang kasabutan. Kay pag-anhin ni Kristo, wala man yun niya bungkagag yun ang balaod ni Moises. Nga naman, kay so, wa pa ang iyang kamatayon, tanan, padayon pa man yun balaod ni Moses. Hinoon, gihinay-hinay na to o pasabot sa atong Ginoo nga ilisda na og bag-o. Di ba? Ang
prueba ana nga di ba sa daang kasabutan istrikto kaayo ang ilang pagsunod sa adlong igpapahulay. Pag-abot ni Kristo iyan ang gitahod kay binding pa man ang daang kasabutan. Musulod siya sa adlong Sabado sa igpapahulay sa mga Hudiyo din apil po siya sa ilang mga piyesta. Kay binding palagi. Pero hinay-hinay na niya nga kanabang hinay-hinay na niya og usab. Kay sa daang kasabutan istrikto kay ang ilang pagsunod sa igpapahulay lang. Pag-abot ni Kristo dili, hinay-hinay na niya ba? Pagpasabot nga ang igpapahulay dili ni siya kanang murata og kana galing murag gihimo na tong Ginoo ang igpapahulay. Ingon pagali siya ang anak sa tao maoy magbuot unsay himuon sa adlong igpapahulay. Ina na. So mao na nga gitahod ni niya og wala po siya mag-ingon nga ipadayon ni. Kay kung moingon po siya ipadayon ning daang kasabutan na unsa man po'y kapuslanan aning bag-o. Di ba? Mao ni na miss nga point sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist nganong gipadayon nila ng mga Jewish custom nga klaro man na nga gitapos na sa krus ni Kristo. Hinoon kanang igpapahulay ang gipahunong kay giilisdan ang iyang ceremonial essence dili ang iyang divine essence kanang naas na pulo kasugo. Kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay dili na mawala kay divine law man na. Ang ceremonial essence lang maoy gitapos o giilisdan. Kay ang ceremonial essence dala magyud na bisan ang mga Adventist kay balo mo na sila nga gitapos na ni Kristo sa krus ng ceremonial essence. Lamang ang igpapahulay para sa mga Seventh-day Adventist lunlon divine essence o divine law. Hasta ang pagpatunong sa unang adlaw sa trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito gihimo na nilang divine law mo nang wala nila nausba. Pero sa pagtuong Katoliko, ang Sabat double element. Naana siya elemento nga seremonyal nga gitapos ni Kristo sa krus, pero ang iyang divine element kanang naasa napulo kasugo dili gana matapos. Unsa man ang divine element sa Sabat, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Ang pagpatunong mo ay seremonyal. Mao nga pwede mausob ang pagpatunong sa ikapito. Di ba? So mao na ang tinuod nga doktrina sa adlawng igpapahulay. Mao na nga para sa mga Adventist dili pwede mausob ang pagpatunong sa ikapito kay ila man laging gisabot nga ang pagpatunong sa ikapito ug ang pagpatunong sa unang adlaw sa trabaho apil na sa divine law. Which is wrong. Nga naman kay wala hisguti sa balaod ang pagpatunong kinahanglan gyud nga musugod jud ka ang unang adlaw semana sa pagtrabaho ug ang ikapito kinahanglan ikapito ka adlaw semana gyud. No. Dili kay ang Sabat mobable siya according sa balaod. No. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, ang Domingo motunong gihapon ana. Nga naman kay ang atong first day of work ron Lunes naman. Di ba? Bisan ang gobyerno, gamando na to nga ang unang adlaw sa trabaho, Lunes. So ang atong ikapito, Domingo. So mutakdo gihapon sa balaod sa napulo kasugo. Kaya dili lagi mawala ng unsay naas napulo kasugo. Di ba? So muna, padayon na. Pero katong mga ceremonial element, ilisdan to. Kaya kung gipadayon ng Sabado, sa ato pa, wala day kausaban. Wala siya kausaban. Nung kinahanglan man, usbon man ang ceremonial essence, kay gitapos kutong daan ni Kristo sa krus mo, nang kinahanglan mausob. Mao na nga, naghisgot naglaing adlaw sa pahulay, sumala sa Hebrehanon 4:8. Well, ato sa ning hisgutan ng papahulay kay duha man gud ang essence ani, ceremonial o divine, mo na ato sang gi-explicar ninyo, although ato naman ning nahisgutan sa uban atong mga tulumanon, pero ato lang gilakbitan. O kanang piyesta, suwito ang mga Adventist ana nga katong daan nga piyesta, gitapos na gito. Pero ang wala nila mahibaw kining New Covenant nga gipang-invento sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo. Kay para nila, dili ko na pwede. Na kung ayuhon na basa ang Biblia, sa New Covenant o Bagong Testamento,
ang gingherian ni Kristo o ang simbahan ni Kristo pwede makahimo og bag-ong kasaulugan o bag-ong piyesta. Pero dili na sundon tong piyesta sa daan kay gipahunong naman to. Di ba? Na unsa man ang atong mga basihanan ngano nga sa New Covenant ang simbahan nga gitukod ni Kristo pwede makahimo og bag-ong piyesta. Now, unahon na to ang sa 1 Corinto kapitulo 5 versikulo 8, no? 1 Corinto kapitulo 5 versikulo 8, matod pa ni San Pablo, busa sa ulugon ta ang kombira o piyesta sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala o kalaw-ayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli o sa kamaturan. Now, dinhi naghisgot si San Pablo og pagsaulog sa usa ka kombira o piyesta. Ingon siya, sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala o kalaw-ayan. Daw iyang gihisgutan diri kadto galing sa daang kasabutan nga piyesta nga the Feast of Unleavened Bread. Nga naa sila pista nga ipakita nga nila nga dili sila mogamit og kana galing igpapatubo kung magluto sila pan o unsa may ilang lutuon. Ngano man kay kanang igpapatubo sumala sa pagtulon-an ni adto, nagsimbolo na siya sa sala. No, kanang igpapatubo, nagsimbolo sa sala. Mao na nga ilang gi-emphasize sa pista ni adto nga dili nila butangag igpapatubo. Pero kay katong daang kasabutan, pahunungon man to, kay ilisag bag-o, mao na nga ang atong simbahan karon gitutukan ang gi-emphasize, gipasabot ni Pablo diri nga sa ulugon ang gitumbok diri nga mao ang kaputli. Sa ulugon kuno ning kaputli nga niadto gisimbolohan og dili mo gamit og igpapatubo. Now gi-emphasize dinhi, gipahimug-atan ni Pablo diri sa 1 Corinto 5:8 ang pagsaulog anang kabalaan o kaputli. Di ba? Kung magputli ta, maglikay man ta sa sala. Di ba? Sa daang kasabutan, na sila pista nga seremonyal ana, kanang dili lagi mo gamit og igpapatubo. Pero katulaging seremonyal, gitapos man to ni Kristo sa krus, mao na nga kinahanglan sabto nato ning gipamulong ni Pablo nga ato yung isentro dire, ato yung tutukan ang iyabang essence, ang gipasabot ni Pablo dire nga ang ipasaulog yun, no, nga ato yung paningkamutan gyud nga matuman, no, nga pagsaulog kining pagpahimug at gyud sa kaputli o kining kabalaan. Di ba? But ipasabot sa ulugon kuno ng kabalaan o kaputli. Na ang tinuhuang Katoliko mauna nga ang mga kapistahan karon nga giinbento. Gipang gama sa simbahang Katoliko, kining mga kapistahan pinahinungod sa mga santos. Ano man, kay kining mga santos gud ang ilang kinabuhi kaputli man, balaan. Di ba? Mao na nga ang atong mga piyesta ron kasagaran gyud pahinungod sa kabalaan o sa mga santos, kay mao may gitumbok ni San Pablo dire nga sa ulugon. Sa ulugon kuno, kana bang kanang kaputli. O dire sa piyesta nila sa daan, simboluhan og ipapatubo nga muli kay ana. Pero sa Bagong Testamento, ang likayan, ang gitumbok anang igpapatubo kanang mga kadautan, kanang mga sala. Kay katong dili mo gamit og igpapatubo, seremonyal raman to. Ang katumanan, kung ayuhon na tug sabot ning gipasabot ni San Pablo dire, ang katumanan ana mao ang gibuhat sa mga santos nga kanang mulikay sila og buhat og dautan. Buhat kana bang makasala ba? Kay kanang sala ang simbolo ana igpapatubo man. Pero ang katumanan ana nga gitumbok ni Kristo o bisan sa gipasabot ni San Pablo diri, ang katumanan ana sa Bagong Testamento nga likayan yun ang sala.
ug mao na ang mga santos galikay og sala. Unya, sa ulugon kuno ng mga buhat ngayon ana. So mohaom ang atong mga kapistahan alang sa mga santos. Nga naman, kay ang atong pagpista alang sa mga santos, pagpasalamat man na. No? Oh. Atong gisaulog ang ilang kabalaan. Kay mo man lagi ni ang essence sa Christianity, sa ulugon ng kabalaan. Nga unsa may kalambigitan pod ana sa atong eleksyon o sa atong bag-ong nahuman sa eleksyon ron. Now, pahinumdum po ni sa atong mga politiko nga nakadaog o ang uban subli na nga unta kining kinabuhi ba sa kabalaan sama sa kinabuhi sa mga santos, ila pod untang hinuktukan na ba? Meaning, himuon nila pong panig-ingnan nga ilang dadon diha sa pangagamhanang tawhanon para nga mamaayo nila pagdumala ang ilang mga dapit kung asa sila mo dumala. Nga, mulikay sila anang sala, samaan ng korupsyon, sala man na. Di ba? Oh, nga tong mga politiko, dili mag-corrupt. Dayon unsa po nang dili maayo. No? Pwede galit ni madala po nato sa katong eleksyon mismo nga ang politiko, likaya niya nga mopalit og boto. Kung kanang mopahimulo sa kahuyang sa mga butante. So, mauna ang essence. Now, karon naay tudling diri sa Biblia nga usa pag yun is gibasihan nga nung magpiesta ta kitang mga Katoliko ron og mga kapistahan nga pahinungod sa kaputli o sa kabalaan. Now, by the way, kay pila ra ba ka minutos na lang nahibilin, basig mangutana mo, asa man og gahom ang simbahan nga muhimo og mga bag-ong piyesta o bag-ong mga kasaulugan. Now, katura gihapon sa Mateo 18:18, magamit gihapon nato nga ang tinuod nga simbahan gitagaan og gahom sa Dios sa pagdili og pagtugot, no? Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Now, gahom na nga nahuptan sa mga apostoles og mapasa na, mapanunod na sa mga obispo kay sila may successor sa mga apostoles. Di ba? Kay ang saad ko no, nasa buhat 2:38-39, ang saad alang kanila niadto sa mga apostol ug sa ilang mga sumusunod, sa ilang mga anak. Sama gud anang gahom sa presidente. Kung kinsay presidente, dayon kung kinsay musunod niya, ang iyang gahom mapasa sa sumusunod. Unya, historically, sumala sa kasaysayan, ang authority sa mga apostoles nahuptan man na sa atong mga obispo. Diba, sa uban atong mga tulumanon, ato man ang gipamatuod ninyo, ngano nga ang mga obispong Katoliko, ang ilang authority kasaligan, kay sa doctrine of succession of authority, gikan sa mga apostoles, down to yun sa atong mga obispo, sila gyud ang maklaro gyud nga nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. So mao nga pwede sila makahimo og mga bagong piyesta. Dili lang kay piyesta, pwede sila makahimo og balaod kanang gitawag na ecclesiastical laws, di ba? Klaro gud, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Kinahanglan mo tuo ta na. Di ba? Mao na nga kanang mga tinuhuan nga dili makig-usa sa Katoliko kung unsay iyang himuon sa tupa, wala sila mutuo sa gipamulong ni Kristo nga ang iyang simbahan diri sa yuta gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot. So sa doktrina pod sa panaghiusa dapat musunod unta ta sa kasaulugan nga Katoliko. Kay inana mo ng unity, dili ta mag-iya-iya nga magbuot butag ato. Kay authorize man ang atong obispo, so unsay ilang aprobahan, makighiusa ta nila. Dili ta maglain og ato. Kay kung maglain tag ato, division naman na. Diba na sa Roma 16:17, ingon si San Pablo diha nga likayan ng panagbahin-bahin. Importante gyud nga makighiusa gyud ta sa mga otoridad. Di ba? Na diri sa Juan 17:10 giingon, og diha kanila ang gipasabot ani mga santos, gipasidunggan ako, no? Si Jesus gipasidunggan, no? Ang
punto ko diri nga kung si Kristo napasidunggan, mapasidunggan po ni mga santos. Ug mao na tuig-tuig atong gipistahan kay pasidunggan po sila. Samas giingon ni San Pablo sa 1 Corinto 11:1 nga niingon siya nga sunda po ko ninyo o himua po ko ninyong panig-ingnan, ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. Diba kita mga Kristiyanos atong panig-ingnan si Kristo, pero unsa giingon ni Pablo, himua po ko ninyong panig-ingnan. Sama nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. Diba kanang atong pagpista sa mga santos, mao man ay pagtugan nga kung atong gihimong panig-ingnan si Kristo, gihimo po natong panig-ingnan ang mga santos nga naman. Kaya ato man silang gipasidunggan tuig-tuig. Di ba? Unya, naapagi mabasa sa Biblia nga klaro kaayo nga adunay pagsaulog o pagpiesta, kay kanang piesta pagsaulog mo na, di ba? O, nga tungod sa kamatayon kuno sa usa ka balaan, no? Gisaulog ang ilang kamatayon. Ano man kay kana agong kamatayon sa usa ka balaan mo na finishing line. Di ba? O ikaw kung makapadayon ka sa imong pagkakristohanon, then mamatay ka, kanang imong kamatayon mo na imong dag-anan finishing line. Mo na nga maayo na siyang saulogon. Mo na nga kita mga Katoliko kasagaran yun ato mga pista sa mga santos itunong nato sa adlaw sila na martir o namatay. Kay kanang ilagong death finishing line mangguna nila sa ilang bugno diri sa kalibutan. Aniya basahon nato sa Gipadayag 11:10 giingon, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugo nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa. Kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan ni adtong duha ka propeta na tanawa. Gipadayag 11:10 naghisgot diri og pagsaulog o pagpiesta, binaagi sa paghinatagay kuno og mga gasa. Di ba kanang piyesta na to? Pag hinatagay man mga gasa, kay nagpakaon ko ta. Di ba? So, mauna mga igsuon nga, ang atong tinuho ang Katoliko, wala masayop. Ni anang pagpiyesta alang sa mga santos, kay naagip klaro na, gipasabot na diri sa Biblia. Nung gani, napay laing mga bersikulo, pero wa naman tayo igong panahon, no? Wa na tayo igong panahon, then, ugma, naapaman tayo final showdown sa atong lamdag sa kahitasan, ato pag yun yung pamasahon ng ubang mga teksto, nga no nga, magsaulog yun ta, pahinungod alang sa mga santos. Pero ato lang pong ipahinumdom sa mga kaigsuunan natong Katoliko nga, ang ato po mga piyesta god na may mga abuso. Ato untang-undangan ng atong mga abuso para nga kadtong mga igsuon natong nahimulag kung dili mga Katoliko ilang ma-appreciate ang atong piyesta ba. Kung makita nila unsa gyud ang piyesta, mao nang pagsentro sa kabalaan, ma-attract na sila. So kung nibiya sila sa Katoliko, may tendency pa nga mapabalik nato sila sa Katoliko nga naman kay maayo man ang atong pagsaulog. Kung dili nato ipakita ang tinuod nga diwa o pagsaulog sa piyesta, dili gyud sila ma-attract. Makaingon lang sila nga adaotan gyud na inyong piyesta. Di ba? Murag rata og gatabang og daot sa atong simbahan. Kung tinuod tang mga anak sa Dios, tinuod nga sakop sa simbahan, ipakita nato ang tinuod natong kolor sa simbahan. Para nga maakay nato, mapabalik nato ang mga igsuon nga nahimulag nato. Di ba mo man ay tinuod nga Kristiyanos? So, wa naman tayo igong panahon, at ang ininyo ugma ang atong final showdown no, sa lamdag sa kahitasan sa pagpadayon na ining tema, may labot na sa kapistahan nga lapad kayo ang mensahe ani. Madala gyud ni tanan no kung makapamalandong daw gayo. So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, ubanas mga kaparian no. Kini ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side. Okay, hangtod, sunod higayon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.